Bagyo. Ako nagitawagan akong resort kay ang mga jet ski na ako babasiw niya yung mga kwas. Sana all ay jet ski. Alas 7:02 sa atong oras mga kagahi. Grabe nagtrending karon. Ha? Ang usa ka tikunsa ka ni Lito Gonzaga nga Lito Inglesero. Ang usa ka transgender nga Shannon Remotige Gonzaga. Trending ni siya karon ha. Usa ka transgender. Pag mo yung kag transgender, bayot ka nga nana kay gipausab sa imong kaugalingon so medyo lugwa na imong kuan ana kay you touch. Usahay aana ka televive ana. So nagpost siya mga medyo taas-taas ni siya. Gi-shoutout niya ang usa ka Isla Reta Beach Resort sa Davao ni, di ba? So, sa lagto na pag-istorya, kung inyong tanahon ang iyahang post diriya, nasa ani nga resort, ta siyempre kung iyang porma, ang ipagawa sa daw ni iyahang dagway sa una daw, brabi. Before aning iyahang post niya, bi. Muna akong gusto ipakita ang naon. Kaya kung tanahon yun ninyo ang iyang dagway, in fairness, babae nagyug kaayo. Kay gikan sa nagligo, magbangwas siya sa iyang kaugalingon. Siyempre, tungod kay chicks man kaayo ning pormaha, di ba? Chicks man kaayo iyang porma ni. So dito siya nisulod sa babae. Pagsulod niya sa babae, diretso siya giharangan sa maong staff dito. Giingnan siya diretso nga bawal ka diri sa pikas ka. Tapos ingon siya nga mag-shower lang mangkuti, ana ba? Tanaw ipagawas na. O tanaw. Kung tanaw nimo na, klaro gyud kay na siya ha nga babae, chicks. So kanang pormaha, babae gyud na. Sa Samal Island ni Davao del Norte ana. So imagine nimo ni, walang tay picture kung unsa siya ka sexy sa pagbanlaw, kung nakatupis ba siya or something. Pero kung kana gyud ang muana sa imong kuan CR, siyempre makayang gyud ka nga babae naman ko nagporma. So gignan siya nga ayaw diri kay gay ka. O kana pala nga linya medyo ano na. So dito ka sa pikas. So siyempre siya wa siya ni palag primero ni ana na lang siya. Sige dito na lang ko sa pikas kay wa man siya problema sa ubang mga CR kay babae gud siya porma. Ang iya po kay yan na lang hulaton tana nga ang mabakantihan ang CR sa mga babae para lugar wa nay awkwardness. So niadto siya sa pikas nga CR. Sus kay sa pikas CR sa mga lalaki kay puro man pud lalaki yung nga gataplis. Imagine ninyo kung puro po lalaki dito sulod sa siya nakataplis sa musulod inganing pormahang babae. Medyo sa muta mag-awkward, no? Para sa ako ba, awkward man kayo ni ano maniani man ni. Sinihulat na lang gid siya taon nga mamingaw tanan so awkward naman siya. Sa tinuod na ilang kani nga igo lang gid siya gusto lang gid siya mag-shower. Mura gid ni siya, gusto lang gid siya mag-shower. So gipungan gid gihapon siya kay giingnan siya nga gay ka, di ka pwede diri. Nisumbong siya sa management kay ang pag-approach gay samutan siya giingnan po sa manager di ka pwede kay bayot ka double kill na perte. So mo niyang summary sa iyahang kwan sa iyang post og nagtrending kini mga kagahi karon. Medyo naglagot ang mga grupo sa LGBTQ ay daghan na makiniron sumpay kon. Grabe ako sa na ilang pod bitaw. Katong attendant ba? Kung gipa-shower na lang day to, pila usa may issue anang ipa-shower man god. Wa man guna nang lasong niya. Kung nakay duda ba si kuan sa bagay mag-ilis na mag-shower sa cubicle man pod na. Kung gialalayan na dito, mura pug senior citizen ba? Kung na senior citizen nga gusto mag-CR ta maglisod kay senior citizen na, unsa may buhaton nimo? Imong alalayan, sige ma'am, kay customer ba nimo na, ana, imong ko nun, iplasta, sige na, ana. Sa bagay, wabito nang ingon nga, diyan na sa tiles, mag-shower, o diyan na maggawas, maghubo. Giuban na lang tato, di human na ta ng issue. Nanong gi-issue pa maginaiyang pagka-Yuya Bells. Which is, tinuod man po yun nga, iyang porma, awkward kayo na nga, babae na kinang porma, na you touch, o kads pagid ang kasi nagselos ang tigbantay kay mas okats pag you touch ning bayhana kaning bayuta kay saya ha. Ang manager po lami po duklon labaw sa
Siya lang tato, ma'am, pasayloa kay ma'am. Sige lang ma'am, ato ning kon. Ana lang day, o bantayan na lang gininyo kung feeling ninyo gibasig na ay nako. O gipahulat na lang day, o iskadyan lang kay ha, ato sa niuna. Human na kita na. Ay nako. Laban akong ulo ha. Laban akong ulo sa iyang post, taas kayo. Busa! Ang ato din mga kanila ako lang ipangutanan nito mga gahi community na mo dili. Para sa inyo issue ba na? Uyon ka ba nga mo gamit ang transgender na nagahi na nung uyon ka ba nga mo gamit ang transgender sa CR sa mga babae? Oo, kay babae ram gyud sila porma. Dili kay bisag unsaon bayot gihapon. Grabe yun yung word nga bayot ha. Ikatulo depende. Unsa man nga depende ka no? Depende kung gwapa, depende sa vital statistics. Ana na lang. Mauyon ba mo? Sa lang kamo lang mga kagahi. Para sa inyo ha. Okay lang ba sa inyo ha ang mga transgender? Kamo mga babae. Si Imyat daw babae ba na? Sure ba ta ng Imyat? Miyat, ikaw Miyat, kung na yung musulong nga transgender sa CR Miyat. Okay ra ba na sa inyo ha? Kamo mga. Sige na daw, tanaw na nato na. Miyat, na ko'y pangutana Miyat. Kung ikaw babae mangyug ka Miyat. Kung na yung musulod sa CR Miyat nga transgender tayo nga na chicks. Awkward ba na? Sa tila na lang sa inyo ha? Namoy awkwardness ana. Dili. Okay raman. Di ba? Sa bagay di man po sure mo mag-share siguro bawal no? Di masad mo ingon na magdungan po mag-shower, di ba? Yes. Kaya naman may cubicle, di ba? Oo. So may ilang gikanlukan, depende suro kung basig batig na discrimination gyapon, di ba? So ikaw, ikaw Miyat. So kung ay transgender nga sexy, transgender tong istoryana, nga kanag yung siyempre, siguro, nakapangkuan pa niya, nagtupis pa niya, kay okaduyo, wala na, okay ra. Ikaw sa imo, okay ra ba na? Okay ra, mas king sexy pa siya sa ako. Amo lang. O yun ba mo nga mo gamit ng transgender sa CR sa mga babae? Oo. Okay ra na kay babae porma. Dili, kay bayot yun gyapon na sila. Depende sa vital statistics. Sige, pakitubag na. Ha? Oo. Mo galing transgender atong term. Ambot lang daghan mo gyud mga term ana. Pamintag transgender mo nang porma babae na diba no. Pero kung cross-dresser lang, wala sa nagpayutots. Dili siya transgender no. Kailangan ko magkuha ni nga course brad para makabalo ko unsa gyud. Daghan namang gyud pangalan na gyud na transgender, na ay kanang cross-dresser, na ay ambot mo. So kana si Oka Samson Jr., unsa man na siya? Cross-dresser, di na siya transgender. O tanawa? Kadagan na bagay. Tagay daw mi i-text daw mi ninyo, i-PM daw mi ninyo unsay mga diferensya na. Tagay daw mi kahayag unsay diferensya na. Or kalangan ba kuana gipulian nag sexual organ sa babae para may mukhang transgender. What if kung upper lang iya kay moray budget pa? O napoy trans woman. Sige, paki-Google University unsay diferensya ng transgender, trans woman o guban pa. Pero para sa ako on lang opinion ni. Para sa kung nagbinabay gyud siya porma. Hikor man yun. Sus, kakamay. Tapos,